Kabalo ba ka nga pwede ta makapalit og barato nga preskong prutas o gulay sa atong barangay? Pwede sab ta magtanom ug mag-ani sa atong mga kangaligong balay. Tara na, ato nang hisgutan dinhi lang sa #numero10 from reports to results, monitoring Region 10 by the numbers. Para masulbad ang kagutom, gipaila sa DILG ang halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag sa barangay project. Aron tabangan ang komunidad sa pagpaniguro nga kanunay ta na ay masustansya nga pagka. Nagpagawas ang DILG og MC number 2023-001 aron maghatag og giya sa paghimo sa barangay community garden. Kini usab usa ka pamaagi aron madungagan ang source sa pagkaon ug makatabang sa kasiguruhan sa pagkaon sa komunidad. Apil usab niini ang regular na pagmonitor kada semester. Sa first semester niining tuiga, makita nato ang pagpatuman sa mga barangay diri sa Rio. Aduna kitay 1,691 ka barangays nga adunay established community gardens. Inubanan sa mga giorganisa sa Barangay Nutrition Committee na maoy mag-manage sa maong garden ug magtudlo sa mga panimalay nga sugdan ang pagtanom. Suportahan nato ang hapag sa barangay project. Sugod na sa pagtanom ug ubanta nga anihon ang pakigbisog batok sa kagutom. Ug mao kana ang atong update sa tud kanato sa #numero10 from reports to results, monitoring Region 10 by the numbers.